sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kanigo sa babae nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga, Juvie. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Mura lagi ka guwa malipay nga. Gianiti ka sa mga opisina. kaya mo magkukonsiderason nga nung niyani ka? Para maghatod lagi pagkaon nimo. Ay, nang Unsa man kuilala, ni- Juvie. Oh, Kailan kay ko nimo? Gituyo nimo nga pagkalitan ko nimo ani, kay tanaw nimo naa ba ko'y laing babae dinhi. oh. Dale, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Sinusab mo kay kanda ko. kay nagduda man gyud ko nga na may relasyon na tong Karen. Wala gani ayo, Juvie. Mas may pagundangon na ni nato. Unsa? Dale, ayaw pagsultian na. Ako. Buwag na ta. Dale. Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sayo na gid kaayo sa gibuhi. Ayaw, naman tay mahimo, ana. Ako magiling saba. Sakto si Dale, ma. Sobra na ako kasilosa. Bisag wa ko ebidensya. Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae, tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo kong dako. Juvie. Hangtod karon. Naapagyapon lang ako pagmahay. Kung mabalik pa lang utan ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili unta mi magkabuwag. Giusikan lagi na ako si Dale tungod kinagpada ako sa kong mga sayop kapag duda. O kung makauyab ka, di ko balik. Maunay wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tika og lain. Ha? Bago pa gani ming nagbuwag? Ano di oy? Oy. Ay huwat ta oy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del o na ka mag-uyab og balik. Yads. Yaj, gwapa ka. Single. Batanon. Ako pa ni mo, no? Pag-enjoy sa mong life. Oh. Ay pag sige, ugmao itong Del, oy. Basta lang to siya. Kaya natagan tika ko ikaawan mo sa imong future. Kinsa man na ba? Ah, Yaj, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Juby. Hello? Yads, diin man ni mo nakaila, uy. Pagod nang ihayal sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa sag-usa. Kaya pa ko importanteng lakaw. Ha? Tapos? So, asam da? Salamat kayo sa paghatod ni mo nako, ha? Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sine o sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Sad. So, chat-chat na lang niya ta, ha? Sige, amping.
Nalipay ko para ni mo yan. Maayos at kang mamili, good. Unya. Unang uyab si Arnel ni mo, ha? Imong sultan? Ha? Yats? Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod ka? Gisugot ako nimo. O, Arnel. Magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Jovi. I love you. I love you too. Bisit ka bahana eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Jovi, na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Jovi, na ako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti nimo ini. Unta di ka masukot ako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit ka bahana eh. Taas kay Garbo. Among-among niya ang among anak. Arnel, ayaw pag-ingon ana. Inahanbig gyapon na si mong anak. Unsa man di ay gusto mahitabo sa imong ex. Di siya masugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta. Pero ikaw ikaw mo nga akong gihuna-una. Pero ang ako rin yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pa lang nga, di na ako makakita sa akong ex. Shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili na ka kinahanglang mo explain. O, sige. Pagkikita nila aron makakita kasi mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay na ni mo. Sa tinuod lang, nagregor ang akong utok, Yats. Oh. Pero dili ko gusto mo pugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ko magpinariha sa una? Dili na ko gusto mawa si Arnel na ko tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Oh, yad. Onya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, maugapon eh. Nagbat-chat ko sa akong ex. Kay, mamay magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Hasta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon anak man ginang mga inahan, Arnel. Protective lang gid kayo sa inyong anak. Pero wasa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka o makauban nimo ang imong anak. Dali, Bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, Bi. Matuon ko, Jovi. Ako'y gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel. Wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak ma o sa iyang ex. Nak, nakasabot man ko no nga gihatag nimo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palabig pakampante ha. Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma. Jovi. Di na ko. Undangon na to. Unsa?
Nga naman, unsa may problema? Wa man tay problema, Arnel, di ba? Gisabuti ka. Na kay kagawasan. Nga naman makigbuwag man ka. Sorry, pero nagkasinabot na migbalik sa kong ex. Unsa? Grabe ka. Ang akong giingon nimo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot mong balik. Giluagan natin ka kay dili ko gusto matuok ka. Pero mora din ibuhato nimo. Jovi, sorry. Naglibog na ko kung sinabuhat ako sa'yo. Gisabot na ko siya. Wa ko magduda niya. Og daning kamot ko nga dili may mag-away. Pero maulang gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Jovi? Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho. Oh. Abi ni mo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya ni mo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pa saylo nga. Gibuang ka na mong Dale sa una sa uyab pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gid ang ako mga pagduda. Oh. Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto gid ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa na ako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag sa ako gid no? Natural na gid sa mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Jovi. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit na ako. Sukad adto, wa na gid ko musurog sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mubati og kalipay. Kay nahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabing kasakit. Dinhi na lang ko tob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Jovi nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagalahan Some Good Things Never Last. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kadapit sa papadaha sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Rico. Recorded by X Thunder Gaming. Brad, karasam yung ka mauli sa Pilipinas.
Happy na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdali, God. Hapit akong kasal no sa mga pagdali din diha. Kay daliod na gyud ka. O, da ito, no? Milagro, no, Brad? Naka-decide na ka nga magpakasal. Oo. Okay na po bahiya min Lara. O niya, sigurado naman gid ka ka. O sigurado na. Tanam gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na pud kay ko ninyo din, ha? Ay, ngano man di ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kaya mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og kuan. Wa ko magpahibaw nga mauli ko. Nga makatambong di ko. Uy, mao ba? Oo, ma. Og unya, tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad, Brad! tay wa gyud ka magsulti ha. Nga buuli na day ka. Salamat gyud tawo nga diya ka sa espesyal akong adlaw. Ay, ka pa? Di pwede nga wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Muna akong ganahan mo. Tara na. Mag-enjoy tayo ng gabi yun ha. Ay, Brad. Sama nga. O pag madutli sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog doon, Brad. Ikaw marag hubog naman ka. Na, mau gani. Na, muna naguguli na mo, Brad. Ah, sige. Mas mayo ba? Kay kasal na raban ni mo ugma. Uli og diretso, ha? Lala. Mas kaloy lagi. Papa, mas kaloy. Ay. Mas kaloy. Ang sa namang oras. Papa. Anong huwa pa mas kalay? Mas kaloy. Tagkanak yung mga bisita. Ah, si Lara. Ako doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw ko na asa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya. Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa. Niunam siya guli gabi eh. Kinuo ko. Wa kahay daw tang nahitabo ni Kaloy, Rico. Oh, ayaw pa ko na una, ana, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa kong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kahay posible nga nahitabo niya? Dodag na ko nga nausap ang unahuna ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinalan nga matawag ka na ko sa Kaloy. Brad, Maayo kay nitubag na gid ka. Usa may nahitubo ni mo, Brad? Nalimot ka nga kasal mo karon? O niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasal ni Lara. Brad, nabuang na ka. Ikaduha na ni mo gibuhat. Pero, dili pa magyug ko andam gud. Brad, wa naman kung makasabot ni mo eh. Wa kay galuoy babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, mao ba? Wa pagiday na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang di gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Perting hilak in taon. Excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Tayo ba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ano niya pamangyog ka, uy. Okay lang ko. Dili ka okay eh.
unsa may ma-okay, ana. Kagibiyaan naman ko si mong amigo. Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. So na, tara na. Ihatod ang taga sa inyo. Salamat kayo sa pagkatod mo na ako gabi, ha. Wawa na ako, uy. Sus, ikaw uy. Ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa kong amigo ni mo. O, Lara, kinamoy ti man Lara ko pirmi basta magkinahalan ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa halay nasod ni Arko. Salamat, Rico. Unsa man, nag-enjoy ra karong adlaw, ha? O, Rico. Salamat kayo sa mong pag-uban, ha? Sige ram ka pasalamat ako, eh. Ay, natural. Dako ko kay kag natabang sa kong kaguol. Maong dako, kayo nga akong pasalamat nimo. Oh. Unta, dili na lang ka mo largag balik. Lara, Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? oo ma. Gitabangan lang ako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Loy kay siya, ma? Pero siguro alang yun ha, nadili ka ma-in love niya. Isod na, huna-huna ex siya si imong amigo. Ma. Naunsam ko. Excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. Og murag gusto ko nga makikita niya permi. Na-in-love na kako niya. So, kuhaon lang di ka sa inyong office ugma, ha? Kay napod ko importanteng isulti mo. Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon. Ha? Nga naman. Ni kontak nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko mahimutang. Kumusta na ka sila Lara o Kaloy? Nagka-istorya ka silang tarong. Huwag kang maghilak na putos Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpapapot lang ko. Kung ganos ang kontak o balik si Lara na ko. Ilan nakadlaw nila pa'y. Wa na gid si Lara na ko. Basinog. Nagbalik na sila si Kaloy. Dinala na ko siya sa mukon. Oh, nanawag siya. Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti ni mo. Ha? Asam ta magkita? Unsa man na isulti naman ako? I love you. Lara, Nahibaw ko nga paspasa kayo ang tanan. Pero gusto lang ko ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kog mabuang. Dili ka mawas akong nauna. Magsige kog pangita nimo. Sorry I kung love you too. tinuod. Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kipati. Pero nagtuo mong ko nga nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na.
nangayo lang sa pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wala gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin nimo. Salamat, ah. Nabi na kung ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So, so kita na. Oh, kita na. Yes. You came into my Naibaw ko nga sayop nga na-in-love ko sa ex akong amigo. Pero mutual lang among gibati. Og igo ra namong gituman ang among kasing-kasing. Dinhin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Rico nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagkalahan, Unexpected Love. unexpected. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. To my arms. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka babay nga taga San Remigio, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan niya, Michelle. Recorded by X Thunder Gaming. Hello nang, na si Michelle. Oy, unsa may ato nimo? Sit down to kanya nang. Oy, pamauli ko no mo be. Dili ko mo dawat og mamisita sa akong anak. Naanak ko'y lalaki nga nagustuhan para niya. Mao sige na, pamahawa na mo din he. Kay kasluno na ning akong anak nga si Michelle. Oh, ma, Ha? Ipakasal na kasi mong mama? Unya siya pag magbuot sa lalaki nga imong pakaslan? o day. Uy, kalaing ko si mong mama, good. Wa man sa ko'y mahimo, day, good. Kay kung dali ko mo tuman siyang gusto, masuko man siya nako. Day, Michelle. So, unsa man, magpakasal na lang gikas lalaki nga bisag gamay, wag kay gusto. Makatunan na naman tingali na, day. Diba? Michelle. Moani og si Ruel uban ang iyang mga ginikanan aron mamay nimo. Ma, Ayaw na kog supaka, Michelle, ha? Kung si Ruel ang imong pakaslan, surebol ng imong kaugmaon kay arangan ang ilang kahimtang. Maong ayaw kog pakauwawi sa mga ginikanan ni Ruel. O niya, kanus-ama ni nato silang ipakasal. Mas maayo kun sa labing madaling panahon. Bitaw, unsa may kasturya ni Moruel? Okay ka na, Michelle? ha? Ay, okay ra. Okay ra ng akong anak dong. Okay, gid kaayo na siya.
Ako na gid ka, Michelle. Roel. Roel. Nisamot man kagagwapa, day, nga naminyo ka. Salamat, day, Gwen. Oh, hello. O, di ba? Hangtod karon na apagyapoy magsigig patagad nimo. Michelle! Day, imong ba na si Ruel? Mura man nagdasuko nimo. At tuon sa nako, day. Roel, sa ba? Gitukmot magod ko nimo. Tungod kay kundatan kang dako! Roel, Minyo na kang dako! Unya mo tagad gyapon kas mga lalaking magpatagad di mo? nasayop kasi mo huna-huna. Wala to'y balisan ako. Ayaw ba yan dito pasok ka, Michelle? Wa pa ka mahibaw kung unsa ko masuko! Recorded by X Thunder Gaming. Haladay, naunsa man ang dapit sa imong nga bil? Wa na ni day, oy. Okay ra ko. Gidapatan kang Ruel, no? Hala, no? Unsa man sa hinungdan yung gidapatan man kaniya? Salos, day. Nayabag naman ang bana ni mo, eh. Maubitaw, day. Sa tinuod lang. Wa na ko makasabot niya. Abi na ko kung maminyo, may mahayahay ko. Pero dili man di ay. Kaya bisan gamay lang nga sipyat na ako. Bisag wa siya igong basihan. Manapat man din siya na ako. Unya, unsaon man na ni mo? Napapagod ay ko'y mahimo. Wa naman, diba? Tungod kay minyo na mi. Agwantahon ko na lang cute ni. Michelle. Ma? Ni alagi ka? Si Roel. Maong ni ako kay gisugo kong Ruel nga pabantayan ka. Ma, Naunsa man ka, Michelle? Bana na ni mo si Ruel pero magpatagad gihapon ka ng mga lalaki? ma, nakailangan ako. Anak ko ni mo. Dili ko ingon nga klasis pagkababay. Ma, dili na ko dinhi. Makigbuwag kong Roel, ma. Dili. Dili ka makigbuwag ni Ruel, ha? Imo na siyang bana. Busa angay lang nga mo patuo kas tanan niyang mando ni mo. Ma, pila naman ko kaadlaw nga way kawas-kawas din Spy. Tungod kay pabantayan ko ni Roel. Si Mama sad, mas malaban pa siya ni Roel kay nako nga kagalingon niyang anak. Noon sa naman nga akong kinabuhi, uy. So ka na nga namin niyo ko. Mura naman hinoon ko piniriso. Abi na kog dili ka na mo duaw na ko din eh. Itakas lang ko, day. Timing man nga nilakaw si Mama. O niya si Roel po ni trabaho. Kumusta naman ka? Kalayason man ko, day, uy. Unsa? Day. Ikaw? Magwin? Kadiyot day ha. Murag ang ako maro'y gagaw. Kadiyot sa. Gaw, maayo kay nasuroy day ka din he. Lagi ikaw? Kuan ba kaning muhangyo unta ko ni mama nimo kung okay ba og anhilang una ko? Ani kumusta sa inyo ba kay natangtam magukos kong trabaho sa Manila? Na, ikaw pa? Dili gito mo balibad si mama nimo. Nakasiguro ko ana. Namlagi kay kuyo nga gwapa din eh. Ay, Gaw. Tuod di ay akong amiga si Michelle. Day Michelle, si Gaw Jerry di ay. Hi Michelle. Hello. Sus, mata, baya ni mo, Gaw. Uy, minyo na si Michelle, uy. Wahi na ka.
Basig mailog pa rin Daigwan, dili na ako magdugay ha kay basin maabot na tron si Rowal. Na, tanawa gaw. Muli na lang hinuunas, Michelle, oh. Imo mo kong gibinuangan, good. Joke na to, Michelle, ay. Aris ako. Hangin rasad kay itong laki ha. Pero in fairness, gwapo pa yan siya. Huwag man magsultis Gwen nga, nari siya agaw nga gwapo. Uy, hala. Ablira lang kini. Ako ni kilak ang pultan sa diyang nibiya ko. Diin kang gikan. Rowel? Bigaon kag yung dako. Marika! Rowel! Bigaon ka! Burikat kang dako! Rowel, dili na tinuod! Huwag ko isa ang kagibuhat! Dire. Gusto na! Rowel, gusto na! Sakit na sa kong kalawasan tungkol sa pagbunog ni Rowel na ako. Nili na nina ko kaya. Ulayas ko din. Inahang na makaikis ko. Inikatog niya. Ubiyak ko din sa amo. Nahinanok na sa payo. Ubiyak na dayon ko sa dilim pa siya makamata. Maayo ka kay siya makabantay na ako. Michelle? Jerry! Oh. Jerry! Gabi na kayo ron. Unsa may natabo ni mo? Jerry, please. Please, ipalayo ko din. Bisag asa, tanda ako. Basta layo lang ko sa kubana. Michelle? Mabdus ka? Oh, Ay, kabalay ka, Michelle. Andam ko mga mahan sa imong anak. Basta isa lang ako. Nga di ka na mubalik sa imong banang buwang. Jerry. Mahal ta ka. Ug buhaton ko ang tanan para nimo. Ug para unya sa maabot ang anak. Salamat, Jerry. Salamat. Bakit ngayon ka lang? Sana'y nalaman. Grabe akong pasalamat nga gihatag si Jerry sa Ginoo nako. Dako mang sayop nga nikuyog ko niya tungod kay dako kuminyo. Pero wa ko magmahay sa akong desisyon. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Michelle nga taga San Remigio, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga naguluhan, bakit ngayon ka lang? Mong kaagi gibuhatan no doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iri sa lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sa iyang kaagi karon?
Mo kini sa kalalaki nga taga Cebu City nga doon tatampo nagdasingan nga Ruel. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat! Salamat! Day, pasensya na ako sa tong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko, day, para matagan ti kasi mong mga gusto. Naapabago day ko yung mahimo. Ganian naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ka day malipay, day nga, nakasal ako. Gusto ka may baw sa tinuod? Kung wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na yung bahala na Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang ano magpatrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang ti kandaan ha. Huwag yung ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta aning atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo. Mirna. Paitas ni sitwasyon na ba yoy? Eh, huwag mo gusto ng asawa ni mo. Lagi, bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko, bay. Sa gandugan to kung panggaon lang ginako siktarong. Berwil. Malipay gits Mirna ining dana kong lechon manok. Sige lang, bibig utan sa bahay kay para may kayas budget. Mirna! Day! Nekoy da ang lechon manok. Si Mirna ron? Mirna! Kumana! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Pasagdi siya. Muingon ko lang, anak. Human sa iyong gibuhat. Mauna na akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Magkigbuwag na ko nimo. Mirna! Naanat lay anak, day! O sana sa kong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pwes ikaw maoy buhi niya. Kaya dili ko gustong problemahon ko pa nag-apel. Nga na problema na magani ko sa akong kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mga asawa? O gibili niya diha ni mo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. So may plano ni mo? Maulit nga ko sa amo, bay. Mayo dito kay nako'y pamilya nga kabinan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Maayo pa bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli din Sorry, ma. Niresulta na akong giingon nimo, Ruel. Daan pagid lagi ko nga dili gito kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako. Gusto na, ma. Naitabo naman. O sa may plano nimo? Okay na ka, ma, kung ibili na ko ni Mas Inday samtang manarbaho ko. Wa ba na problema na ako ba? Ako man ang apo. Salamat, ma.
Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Oh, mao di ay. Karon pa magko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, okay ra ba nga makig-amigo nimo? Oy. May problema. Mao din ni nahitabo si mong kami niyon. Sisil. Kaguol sad uy. Dili nimo deserve ng ingon atoon kaysa kung tan-aw, buotan man ka. Sisil. Ha? Mag-ipon ta? Kana kung okay rin mo. Sige, pwede na. Okay ka ani nga itong giabangan? Okay ra. Sakto naman sa dinato. Salamat ha, Sisil. Inaot ka, di ka mo biyan ako. Pareha sige buhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal ka ayot ka. Mahal sa kayat ka. Mabdus ko. Kung mo na, nanaon niya di ko'y anak. Odong! Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo. Gikapoy naman ko ng sitwasyon na, uy. Nilima na lang katuig ang bata. Pero wag ko'y nakita ang asenso sa itong pagpuyo. Day, pasensyahin na lang sagod. Agwanta lang sa day. Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imo paning kamot. Kontento ra kag unsay naani mo. Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko, uy. Sorry, Roel. Pero dili nako. Og dadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Sisil. Una, gibiyaan ka sa mong asawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan yun tingali ko, pre. Bay, Murag dawat naman sa nako. Nga, biyaanan yun ko. Huwag tingali ko iswerte sa gugma. Bay Ruel. Pero maningkamot gabang ko may, nga maasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kong mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahomnak no? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naapagid, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma, dako kay pasalamat sa Ginoo ma. Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak? Kung na'y masaag ma, nga nagundi.
Unsa mo gani? GC? Oh, reunion? High school reunion? Wala mo kayo kumakaila ng mga nawang nga eh. Very well. Oh, bay! Wow! Big time naman kayo ka. Kumusta na ka? Oh, niya. Happily married, bay. Maayob day ka. Roel? Ah, Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinomdom pagid in town ka na ko. Ah, syempre, di ko makalimot ni mo. Pero may ko ni mong pasundogon o assignment sa una. Maogyod. Ha? Manguyab ka na ko? Di ba matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak na ko. Gano'n maday. Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not so happy being lonely, living without. Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad pero gihatagan paghapon ko niyag babay nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan Changes in My Life. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ganaglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mau kining usa ka babay nga taga Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ila-ila mo sa ako amigo, si Bert. Bert, ang akong gwapa nga amiga si Jen. Hi, Jen. Hello. Miga na ta, ha? Sure. I love you, Jen. Bert, Mana'y tinuod, Jen. Na love at first sight ko nimo. May pag-asa ka ako? ako panahon na hunaon, Bert. Mao pa? Nanguyab di ay nimo si Bert? O lagi, day. Nya, imo sugton. Maayo ka, day, nga ako siyang sugton. Aw, kung may gusto ka niya, ayaw na lagpaanto sa ang tao. Sugta na lang. Tinuod, Jen. Imo na kong gisugot. O, Bert, uyab na ta. Salamat, Jen. Lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta kay, ayaw lang yung pasakiti, Bert, ha? Oh, Jen. Ako na isaad mo. Jen, mga laag na. Asa man tamang laag? Bisig asa lang gud. Sige. O, saban, nalingaw ka sa tong pagpanangoy? O, Bert, uy.
Lingaw kayo ko. Mayoy naman. Unya, asa pa man ta nga gusto nimo nga atong laagan? Ayaw na. Mupauli na lang ko. Ah, ikaw good. Ako lang kang ihatod sa inyo. Ayaw lang. Di ka gustong muadto ko sa inyo? Ayaw lang pag-adto sa amo kay kasukano niya kang papa ba? Oh, ha? Pasensya na ka, Bert, ha? Dili mo gud gusto si papa nga magdakog laki sa amo. Ah, okay ra, Jen. Nakasabot ra ko. Salamat, Bert. Sa may nahitabo ining Bert? Nga dili naman siya mo reply sa akong message. Kung tawagan sa dili po tubag. Nga ano man ka ni siya? Day, may isulti ko nimo. Unsa man na, day? Naman di ay nailaing uyab si Bert, kawas nimo. Ha? May nagsulti na ako, day. Nga bisag uyab mo ni Bert, nagsige din na siya panguyab og lain. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unsay mo buwag? Unsa pa may kapuslanan nga maguyab-uyab ta? Nga may lain man day kang uyab? Ha? Ha? Wa ka makatingog kay tinuod man. Naibaw na ko si mong kabuang, Bert. Nga bisag uyab ta, nagsige sa kagpanguyab og lain. Okay, ram ko na good. Ilaki mo ko. Umay mo ako. Kuni mo okay para na ako dili. Maong magbuwag ta. Karong tong tawahan na. Waman sa di ay ayo. Nagtinarong manunta ko niya. Binuangan man sa dinuon ko. Wagi ayo ni mga laki, uy. Day. Mubaos ko. Ha? Sa may mabuhaton? Basta na ay manguyab na ako. Ako da yung sugton. Ha? Tinuod ka, Jen? Imo na kong gisugot. O, Jan. Salamat, Jen. Lipay gagay ko nga imo na kong gisugot. Uyab na di mong Jan, day? O, day. Naigog ba di kang Jan? Wa, uy. Binuang ratong ako niya. Unsa? Ha? Makigbuwag ka na ko, Jen? O, Jan. Buwag na ta. Unsa may akong sa nga imo mo kong gibuwagan. Wa mo kaysa. Pero, wala gyud ko'y gugma nimo, good. Binuang rato akong pagsugot nimo. Wa unta ko nimo sugta. Basta kay buwag na ta. Day, goal in town kaayo si Jan nga imong gibuwag kan. Igor ako ni Bao sa gibuhat ni Bert nako, day. Day, hindi na maayo imong gibuhat, uy. Kadito man ka na ni Mau sa lain. Ya, sa may plano ni mo ron. Pahuway sa kog uyab-uyab, day, uy. Ako lang sa papahuwayo ng akong kasing-kasing. May pa. Uy, di amay ni chat na ko. Ram ang pangan. Hi, pwede makig-friend ni mo. Kalingawan ko, dibe? Ha? Manguyab ka na ko? Kana kon okay nimo? Bago pa ganito nagkaila? Alam mo ko di ay. Alam mo ka paingon ba? Yeah, saman. Uyar ta, Jen? Sige na lang, uy. Oh, abi na ko, dili na ka maguyab-uyab. Dili na lagi unta, day. Ngayon saon nga na amay nagsamok-samok. Aw, ako na lang gisugot. Nala, sige, day. Padayon. Wa man mo reply si Ram sa akong mga message. Maura man yung style ni Bert, uy. Akong i-stalk yung FBB. Oh,
Di may gipost si Ram. Og may kuyog siyang babae og sweet kaayo sila. Nga sa ato pa. May uyab di ay ni siya. Hilom, day, oy. Naunsa man ka? Di balason man kaayo ko dayo eh. Abi na kung ako rin uyab ni Ram. Naa pa man day lain. Ay, swerte-swerte gyud ning kinabuhi, day. Wa pa lang gyud ka makatiming og lalaki nga tinuod gyud nga nagmahal nimo. Paapot lang good. Kilaay mo gusto kong kinabuhi ron eh. Mayo pagmulaag ko. Asa man ka, Jen? Nag-ilis man ka? Mosoroy ko, ma. Asa ka man musuroy? Muato kog tagong, ma. Muato ako sa mall. Magamping ha. Oo, ma. Kanindot sa kong gibati nga nakalaag ko. Mupaulit na lang ko kay basig nangita na turon si mama. Ayay, kadakag pasahero ining bus, uy. Ay, salamat. To pa'y bakante nga usa. Migo, nai naglingkod diha? Wa, miga. Pwede mo tapad ni mo? O, sige, dali. Ganina ra gining nagdagan ang bus, pero huwag ito makailhanay. Bitaw sa? Ako res Jamie. Jen. Pwede ko mangay sa imong FB, Jen? Pwede ra. Naunsa man ko, uy. Bisag ni anak ko sa pay, pero wa man mawa sa kung nahuna si Jimmy. Hala. Siya ni chat. Muana ko sa inyo, ugma, ha? Hala. Muari ko na si ugma. Swerte ka kay gipasuod kang papa. Ganun di mo ko niya pasudlon nga tinarong maning akwa diyan mo. Unsa day imong tuyo na ko, Jim? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, Jen. I love you. Jimmy. Sukad nga nakita ta. Di na ka mawaas kung una-una. May chance ba ko nimo? Ang tinuod, Jim. Mahadlok man kung musod og relasyon, uy. Permi naman lang kung pasakitan. Kung sa ubang lalaki, pulos kasakit ang imong natagamtama nila. Di rin ako, dili. Jim. Sugta lang ko, Jen. Kaya kung ipasalig nimo, nga magbalipayon ka uban ako. Lahi ko sa uban. Basta ha, dili ko nimo binuangan. O lagi, promise na ako, Jen. Anya, unsa man kita na? O, Jim. Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Jen, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Maghipon na lang ta. Unya, makabuhi ka kanako nga panday raman ang imong trabaho. Kaya kayo eh. Unya, asa man ta puyo? Ato rata sa mo. Oh, sige. Day, karong ablis klase ba? Gusto na ko nga mupadayad kag eskwela. Aron parehas ta nga may mahuman. Ha? Unsay mahuman? Kay unsa man day ang imong nahuman? Ang tinuod, education ang akong kurso. O wa pa man ko makasod isip teacher. Mga namanday lang una ako. Unsa? Pero ay kabala ka. Kaya bisag nagpanday-panday ko, kaya ka na ko pa eskwelahon. Salamat, Jim. Ihatag na ko nimo ang mayong kagmaon, day. I love you. I love you too, Jimmy. What if I never knew in my heart? Nagtuo ko nga yano lang nga panday si Jimmy. Pero dili di ay. Kay may nahuman man di ay siya. Sa pagkakaron, nakasuod na og trabaho si Jimmy isip usa ka magtutudlo. Og ako,
O sana lang ka semester ang kuwang, mo graduate na ko. O magpakasal na dayon mi. Sa mga babae nga gipasakitan, ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Kay mo abot ra ang lalaki nga tinuod nga magmahal ninyo. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.